Hello guys, Regel kini sa Archaeologist Gaming. Karon buhaton nato ang usa ka mubo na unboxing ug ang bag review sa Asus BP249 QGR gaming monitor. Buhaton nato ang unboxing. Sa sulod sa kahon, makita nimo ang detachable circular base, ang setup guide, Asus warranty card, power cable, ang HDMI cable, ug ang BP249 QGR monitor mismo. Aron ma-assemble ang monitor, kinahanglan ra nimo ihanay ang tulo nga mga lungag sa monitor sa circular base. Pagkahuman sa paghanay, hugtan gamit ang kamot sa tornilyo nga makit-an sa ilawom sa base. Ingon usab, gisuportaan sa monitor ang usa ka gatos sa usa ka gatos na milimetros na base sa wall mounting. Apan wala maapil ang mga tornilyo alang niini. Mao nga kinahanglan nimo naa kay kaugalingon mga tornilyo. Aron sa pagbutang sa monitor, una kinahanglan nimo tangtangon ang liog alang sa baruganan ug tangtangon ang mga tornilyo. Sunod, kinahanglan ra nimo na ilaray ang mga lungag sa base mount ug higpitan ang upat nga mga tornilyo. Atong tan-awon ang specifications o features. Ang tinuod na sukod sa kini na monitor adunay kini gitas-on nga 54 cm, kataas nga katluan ug upat nga 0.4 ka sentimetros, nga adunay usa ka diagonal na sukat nga 23.8 ka pulgada, nga adunay anti-glare finish. Kini usa ka IPS panel nga gihimo sa Panda nga adunay 144 Hz na refresh rate. Kini ang kompleto na technical specifications sa monitor. Ang circular base gihimo sa plastic, apan adunay metal plate sa ubos aron masuportahan ang gibug-aton sa monitor. Gilimitahan ra kini sa usa ka gamay nga pag-abante o pag-atras na pagtagto, ug dili mahimo ang pagtindog na oryentasyon. Kini na monitor adunay built-in speaker, apan mahuna-huna nimo nga alang ra ni sa ventilasyon. Apan kung imo tan-awon bag-ayo, aduna usa ka driver sa sulod niini. Sa luyo sa monitor, makita nimo ang power port, HDMI port, display port, D-sub, ug usa ka 3.5mm port. Sa ubos usab makita nimo ang mga button alang sa OSD. Naglimbong ang mga button tungod kay murag nagsiga apan dili di ay. Ang una na button gikan sa wala mao ang blue light button. Diin mahimo nimo ayuhon ang blue light hangtod sa upat ka level. Sunod, mao ang splendid button, nga mao ang mga preset nga mahimo nimo nga makonfigure sa imong gusto. Sunod, ang input selection button, aron mabag-o kung unsa ang gusto nimo alang sa imong input. Usa ka gipahinunggod nga button alang sa pagsira sa OSD. Ug ang ulahi, ang main menu button. Namatikdan nako nga diha sa gamay nimo pagbunggo sa monitor, dali ra kini mauyog nga medyo nakapahigawad ka nako. Ang kini na monitor kay FreeSync ug G-Sync compatible. Aron mapalihok ang G-Sync, kinahanglan nimo ang display port ug iset sa Nvidia GeForce panel. Ang monitor nga giingon ko kanimo nagamit og usa ka IPS panel. Karon sa mga termino sa kalidad, ang mga kolor buhi kaayo, ang contrast maayo ug ang sharpness dili sobra. Ang viewing angles kay maayo, tungod kay ang kolor magpabilin nga parehas apan adunay gamay mga pangkunhod sa kahayag. Dili kini usa ka OLED screen. Busa ang itom dili hingpit na itom. Ang backlight bleeding gamay ra usab. Sa white background, adunay gamay nga itom nga mga spot. Mabasa ang gamay hangtod sa dako na teksto nga bisan unsang viewing angle ug ang teksto kay malutong. Bisan kung nagamit ka og puti or itom nga background. Isulayan nako ang monitor sa labing kasagarang mga dula nga esports, sama sa Dota 2, Valorant ug PUBG.
Aron magmatinud-anon ako kanimo, dili ko gusto sa akong kasinatian sa sinugdanan. Tungod kay naanad ako nga magdula sa curve monitor alang sa katarungan na kini mas immersive alang kanako. Sa kaanad sa paggamit sa curve monitor, ang akong view angle managlahi o kini nagresulta sa paghimo sa non-curve panel nga itsura nga katingad-an. Tungod kay gibati nako nga ang monitor kurba batok kanako. Pagkahuman sa pila ka adlaw nga paggamit sa monitor, naanad na ako niini. Ang monitor kay immersive gihapon ug walay screen tearing. Bisan pa usahay, makit-an nako ang motion blurs ug gamay na pag-ghosting tungod sa taas na response time. Apan kung dili ka iyon ka-OC nga sama kanako, dili nimo mamatikdan ang bisang unsa. Kasagaran, kini man hinabo kung nagdula ka og fast pace na mga dula. Ania ang katapusan ng akong maistorya kabahin sa monitor. Ang kini na monitor usa ka budget friendly ug maayo sa mga tawo na gusto og high refresh rate IPS monitor. Dipunting gyud sa ASUS ang mga konsumante na naa sa tight budget. Apan gusto og maayong monitor sa gaming. Sa pagtandi niini sa akong MSI MAG241C monitor, nakaingon ko na salamat sa iyang IPS panel nga kini adunay labi kahayag nga mga color ug ang sharpness kay dili kayo sobra. Gihimo ko kini karon nga akong kaugalingon nga monitor alang sa akong pag-edit ug sa pagdula. Mahimo nimo mapalit ang ASUS BP249QGR alang sa suggested retail price na 11,550 pesos sa labing duol nga mga lokal na tindahan sa computer. Apan ang pipila ka mga tindahan nagbaligya niini sa dili moubos sa suggested retail price. Untakin ni nga video maghatag og kasayuran alang kanimo. Alang sa daghan mga video, i-click ang subscribe button ug i-follow akong Facebook page. Ug magkita kita sa sunod nga video.